Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ayaw magbiyak ka na ako, Luminous! Gipanumpa ko kana kanimo. Unungan ko ikaw hangtod sa akong kamatayon. Ingon sa makabuhin ako sa imong mga kamot. Marago sa gingarian sa demonyo Alastor! Corazon! May butang siya na skawin akong gigunitan. Madagos! Alimpos! Ni ako sa desyerto. Anong naabot ko din eh? Ang akong hinumduman, nahugog na anod ko sa dakong sapa. Kumusta? Kaaway! Huwag ka na akong espada! Hain ang akong espada. Ug nganong ingon ni ini ang akong kisulob. Wa ka na espada, Corazon. Kitawag ko nimo Corazon. Alastor? Nalimot ka? Misud ka sa laing lawas sa usa ka mortal. Gihimo mo ka na. Aron makaling kawas ka sa atong kaminyoon, Prinsesa Histia. Husto, nainamdum na ko. Nainamdum ko. Sabdi ngapit mabugtong akong kinabuhi dito sa kalibutan sa mga mortal. Ni saat ko mubalik ko apan, dito na ko nisod sa taguang kanso sa kamortal. Nakahinumdum ka na? Alastor. Wa ko na ikaw kinahanglan na Histia. Apan mas na kinahanglan kanimo ang akong labaw. Nga mao ang hari sa Erkalya, si Bertagos. Dili ko magpaulipon kaninyo, Alastor. Labaw nang dili ko magpaulipon ni Bertagos. Kipatay mo ang akong inahan, si Reyna Ostara! Wa ka ba dahil mahinumdum nga gipatay ko ang imong mga ginikanan, mga mortal, Corazon? Pahinumduman ko ikaw. Tanawa ang akong kalabirang salamin. Tanawa! Unsa man ning akong gidaan nganong ay kabaho ba ni bakabaho iri sa man day ay la unsa man ni kaitom gudan ni kaitom la muitom pa man ni sakitran. Oy, nangapkap ka sa kulawas, ha? Nangapkap ka sa kulawas. Ginoo ko, ayaw tawag paubos o pangapkap. Ay, tabang, wala gikot-kot, ay, mangunguot, kapir. Aray! Aray! Nagtuwasik ang lapak! Wasay! Ay, maudeng nangapkap. Ikaw daan na! Kaya pa ko kaklaro sa mong dagway na. Maayo kayo nagkaklaro na ka sa akong dagway. Ako gyud ako kaklaro sa imong naong. Kinsaga! Na-amnesia ka na, Wasay, ha? Na-amnesia Kinsaga! ka na. Amnesia, day ka, day Kinsaga man! Tampalong ay. O siya man? Nakita mo na sa akong salaming kalabira, Histia, kung unsay imong gibuhat dito sa kalibutan sa mga mortal. Ug kanang hitsura mo karon. Mauna ang hitsura sa bagong panahon dito sa mga mortal. Ha! Nakita ko ang bago kong hitsura sa anak sa mortal nga Elsa ug Armando. Nahinamdum na ko sa talinita mo. Gikan sa akong pagkahistiya ngadto na sa akong pagkakorason. Pagkapit day sa ginangatan sa akong mga ginikanan. Sa mga ginikanan kong immortal o mortal.
Pero kinahanglan magmanigon ko. Kinahanglan mapatay ko si Alastor. Naibaw kong may dautan sa mga plano ka na ko. Dili ko sila katugutan nga sila ang mudaog. Oh! Ayaw, magbiyan ka na ako, Luminous! Ipanumpa ko ka na kanimo. Tulungan ko ikaw hamtod sa kong kamatayon. Ingon sa makabuhin ako sa imong mga kamoto. Marago sa kingarian sa demonyo, Alastor! Corazon! Nainumdum na ko. Nainumdum na ko sa tanan. Si Luminous, ang akong hinigugma. Nakabuhi ko sa iyang mga kamot. Hain ka man, Luminous. Hain ka man. Nakaliggawas na ta. Sa lapo kong tubig, day. Paitay ni ay, paitag yun. Ay, ta. Wa ako pag yun magklarong imong dagway, dahil lang. May pa ko kay nakaklaro na ko si mong itorasay. Ang pikas ni mong aping, oo. Kita nagyug ko sa pikas ni mong aping. Pero ang pikas ni mo bang aping ba? Ang pikas ni mong aping, kapati pag yung itoma, oy. Labo pa ka itom sa lobot sa kaldiro nga napaing. Ay! Katubang kaldiro na to sa ato nga way hinis-hinis ang giningkuan, lobot. Oy, say, budlat man di kag mata, say. Oy, kalain. Nakaroon na ko yung mata, say mo aping o maklaro pong mata. Budlata na yung mata ni mo. Ay, labi na ito man tanan ni mong naong, hastan! Ay, makaingon, Jogong, ang imo ragid taon ng kalimutaw mo, oy, gapote. Ikalapukon biya ni mo ilang. Ay, kalapukon ni mo asa. Ay, maglisog kong sulti asa akin. Kanina ta. Korilalanan sayang! Dapat yan! Maglisod ng sulti, mahal Jimmy ka mo! mo! Agaya. Jimmy Piñas! Maglisog niya kong sulti. Ay, Maglisod ng sulti nga nakagrit. Amaw! Ay, ako sige binoang diya. Ang mga na magkagpanaway. Ay, timan idairang. Labaw kapag kapatignaong na ako ron. Kay dagway ni mo. Pulos itom. Hasta ang mata ni mo itom. Imong ipon ray ka. Kaputi! Dili. Oo, sa man diyan. Yelo. Yeye, pasimple! Ay! Magbuot ka gila kung ipon nga ako mo ng favorite color. Ay, asa, di ko kasulde. Joseph Rubas! Ay, dadaanan ni. O, kita'y mag-istorya, logos ka kasulti. Kinsa ko na mga Di ko tawanan. kasulde. Gabisay, pamilya! Kalagisi! Sa aba, diha! Ay, ang ano, kamano, ay. Giduot ni mo akong mata. Ayaw ha. Yelo, ay. Ay, kadag sa mong ipon. Giduot ang magtaday. Giduot ka na lahat. Aray! Kanan! Kanan doon kayo kamuriak ka kung nagpamawa ka. Hala, say! Hala, say, doha ka aping na ni mo, say, ang nakita. Naklaro na gud nako nga ikaw giniwasay. Ay, Badia! Abi na kong dili. Badia! Kaduhagi ka kasagpa na ko ha. Kaduha na ka kasagpa. Ikaw kaya ako sagpaon aron maklaro ng naong nimong iranga ka. Sagpaon na tika ha. Sagpaon na tika. Abe, sagpaon na tika. Sige. Ayaw say. Sige ron. Suwayan ron kay kumuton ko ginong pali ni mo ron. Sige ron. Kumuton ko ginaron. Pakumot siyang amaw ay. Tago say, dunay kaaway say. Tago! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.